Pamilya ni Cagayanon Olympian boxer Carlo Paalam malipayon sa nakabot ni ini nga kadaugan sa boxing ring sa Paris Olympics 2024. Pasok na si Paalam sa quarterfinals ug usa na lang kaang-ang alang sa gipangandoy nga gold medal. Ani ang report. Hilabihang kalipay, ingon ani ang gibati ni Tatay Pio Paalam, ang amahan ni Cagayanon Olympian boxer Carlo Paalam. Human nga naangkon ni ini ang kadaugan sa iyang unang pagsangka sa boxing ring sa Paris Olympics 2024. Matod ni Tatay Pio nga gitutukan gyud niya ang away sa anak batok sa Ireland boxer nga si Jude Gallagher. Wala gyud kuno siya mibati og kakulba. Hinoon dili gyud mawala ang iyang kabalaka para sa anak. Sanglit nasayod siya sa kalisod nga giagian ni ini. Labi pa nga gikan pa kini sa shoulder injury resulta sa iyang ulahing away. Ang kakulba gyud kung kita ginikanan nga katanaw ta sa dula sa atong anak. Di kita makasulti nga magmadaugon o mauni duwa atong dagan, daog o pildi. Ang ato lang pagampo lang gyud ay di kita mangandoy kitang ginikanan kun natay anak nga inani nga mga atleta nga magmadaugon kun dili ampo ra gabay o tagaan siya og panalangin, kusog, kaligon ug sa kaabtik. Sa mong away, makita gyud ang pagbinasray og kumo ni Paalam og Gallagher sulod sa tulo ka round. Apan sa katapusan, nagbunga gyud og maayo ang mga pag-ampo ni Tatay Pio. Sanglit nadaog gyud si Carlo batok ang Gallagher via unanimous decision. Ang akong giampo lang yun nga Carlo, God bless, amping og ayaw gyud og hatag og kumpiyansa sa imong liyok tanan yun sa tanang panahon adlaw ug gabi ikaw ra gyud magauban sa imong mga liyok ang amo ra mga pag-ampo kanimo mo ra magabay sad kanimo. Karon panghinaot ni Tatay Pio nga magpadayon pa ang mga kadaugan ni Carlo. Sa mong kadaugan, sulod na si Paalam sa quarterfinals ug usa na lang kaang-ang alang sa gipangandoy nga gold medal sa Paris Olympics 2024. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.